oras na to, alas 10:25 na. Karon ba ko nakaabot? Wala kay ko na late. Bita ay nagkuhan miya, nagbrigada eskwela, des may Malanang Elementary School, medyo bukid-bukid gamay sa Upol. Og grabe among pagpalimpyo ay na. So, pagpalimpyo lang agoy sus di ko ma-explain kung sa may kabuutan ganina. Reklamo gyud ang mga maestra diya sa Malanang Elementary School nga, sir, ay kaninyo pasinawa kay daghan kay kadigyas ng mga estudyante diha. Ala. Ma'am, ano daw kay mi ni ma'am maglimpyo, ma'am. Reklamo sila, dapat na mo balik mo dito among bason sa tubig ba balik. Salamat Malanang Elementary School. Congratulations sa kapamilya, mga kapamilya ng ABS-CBN Cagayan de Oro. Kaya dalig ko og text dito pag-abot ay wala na ko i-load di ay sa dihang na nag-text ako ang mga nado i-load na promo. Hindi ko gituo eh. Mutuo na ginut ako, mga ino daw ito kay nanginanglan na ko load ba. Pero kay nasuko kay ko sa iya kay hapit ko niya maiskaman agay. Ay gitawag na ako mga bato sa NTC. Sa NTC Region 10 mga kapamilya. Ako magpalaban ko sila ni kay ako ay hapitan ako sila diretso sa NTC. Dito oy nakoy mga bisita karon mga kapamilya, paminaw magmayo ka importante kay ni asos kita na bagyud-ani kani mga gascam sa text. Ato na bagyud silang gatumpangan na tungod sa tong kalagot. Yan na ato na silang gawain pero karon na ay mga i-explain sa ato mga bisita from NTC Region 10 kung unsay mga pamaagi ani. Ako pa na to karon mga kapamilya, nasa ko mga atumangan ang mga banggiitan, ang mga gahi o inyo mapangutan-an. Wala may mga problema sa mga about communication. Ako pa na ko karon din walain si Attorney Charisma Eden Caños o Yangurin. Ayan, and si Ma'am Joanne Marie JM Pakuribot. Lah, grabe yung mga lagi mga sus may gani wala na Joanna Marie, ma'am, kaya ngalan na bagay sa akong wife kay Joanna Marie ra bagay. Alright, be, ato sa play loud be si Attorney. Good morning, Attorney. Good morning, Dia Joe Romantico. Good morning. And si Miss Joanne Marie. Good morning, ma'am. Good morning. Ayan, ma'am, unsa may atong mga kuan, ma'am? Unsa atong mga kanina ko'y kuan ba na mga kasagara uso na kani mga text cam manggod. Lately lang jud daghan kay ako mga amega, mga kaila nga kanabitong gakailad sa mga ingonani. Unsa may klase nga mga text cam sa ma'am? Yan, so, Miss Joanne. natay tulo ka klase nga text cams. Rampant na kayo ni siya karon pero nagid gihapoy mailad. So, ang first is panalo sa raffle text cam. Panalo sa raffle text cam? Tama ni mga inana, no? Oh. So, ato lang first i-think kung nabatay gi-appeal na raffle nganong makadaog man ta. And so, kani siya mo text ni sila, for example, no, maingon sila, congratulations, you won a prize from President Aquino, ana-ana bitaw. And then mangayon ni sila mga personal information nimo. So kung mo reply, mabot din sa point na load na din ang pangayoon. Correct. And then, or pwede pod na processing fee ang pangayoon. So muna na-scam na dayon ka. Oo, nakuha na yung information. So nakuha na yung information. So I think ang maayo gid buhaton is i-verify ninyo. Pwede mo mutawag sa mga office sa number 858-4800. For example, kato nga person, ma'am, is kabalo gyud siya nga wala siya na apilan ng mga raffle. Pwede ba siya nga mo sangat gyapon mo reklamo sa inyo ana? Pwede para ma-report ang number, diba? Pwede para ma-block ang number. Pero pwede po nga i-ignore na lang sad siya. Kaya usually magid sir kung is 4 to 5 digit number agad ang murag official nga makaingon ta nga nakadaog ka. Diba, dili gyud ka ng mobile number, 11, diba? Dili Kanang 11 digit number. Usually ra ba na kay permiin ana ang gasen, no? Kanang so klaro gid kayo nga scammer. So kanang panalo sa raffle text scam.
Kana mo na inyong bantayan mga kapamilya. Kaya usay ra ba kanang mga agoy kanang mga nasa bukid-bukid, agay kana bitong dili kay maano dali ra din kay sila makuan ba malinlang sa mga inani. Basin tumpangan na nila na mag-abot nila dinhi. Naila gyapon sila. So unsay mo to ilang mabuhaton na Ma'am Joanne? Yes, pwede sila madto sa office, i-complain nila ang number para ma-block, or pwede nila i-verify kung tinuod ba yun. Yo. So mo to siya mga kapamilya, adto mo sa opisina. Tapos ireklamo ninyo itong nag-text sa inyo ha. Usay ra ba ka na gagamit-gamit og pangalan kani si attorney di ba? O nasa, for example, nasa ilain nga mo text nga gamiton niya na ngalan sa iyang boss or sa kaning mga politiko bitaw maingon sila nga paludi sa ako si mayor, let's say ako si mayor, palihog ko load sa akong number. Na naginailad niya to sa among office ana, sir. So naka-load siya worth 20,000. 20,000? Oh, dapat i-verify sa gid niya kung si mayor ba gid ang ni text or ihabag yung boss ang ni text nga magpa-load na say nailad ana. Pero kada siguro kasagara kung kaila sa mayor nara gyud na sa ilang community, di ba? O nasa man gid ma-timing, di ba? Di ba, Na ma-timing naka-adto eh. sa office. Okay, basing kabalo man siya sa information tanan naguban pa. Ayan. So unsay sunod na mga Ma'am Joanne and attorney? Ang mga sunod is kaning pasa or nakaw load. So, naay mo text. pasa or naka-load. O, naay mo text nga, for example, as loyal postpaid subscriber, nga mao ni na kay free call or free load pero kailangan mo text ka. So, for example, sa Globe or TM. So, ingnan kaniya nga i-change nimo ang 0 into 2. Yun. Ay, nakatry ko ana ako to lagi na nabiktima ko ani sa una. Oh, kay ingon daw nga na ay kanang ma-unli unsa to internet daw ko. Oh, may inana unli text. Oh. Tapos galis na nagugto. Mura na napasa pa ko nakuha lagi ako. And then ang Load. i-send mo sa 2, i-change mo yung 0 to 2 and then ang mo-type din kag amount. Tapos tapos pag send mo matingala lang ka nga na po yung reply nga nakapasa pasa load na na ka. Yo. Nako mo na pinaka-common. Oo, labi na nga katuna uso-uso nang kanang sa una kanang mga group message, group chat na mga text mga texters inana. Dagan kay gakuan na kanang mga gakabiktima na dagan ko makaila. Apil bugo na isahan ko ana bay. Binako og tinuod gyud pag ilis ako sa number 2. Hula, ngano nag-share? Okay, nawala ang isa gatos no. Nakaroon na load confirmation karon. So, Oo. nanapoy pakulo ang mga scammer. Reply lang po ng yes para daw ma-send ng load. O nating ay po'y maka-reply po yes kaya binilag koan na promo. Ayan. So, ilad yapon. So, ilad yapon. Unsa may lain na to nga mga kuan ni attorney? Unsa mga kuan ni? Ang last nga klase nga text scam kanang kamag-anak or kaibigan pa load. Oo. So klase-klase ni ang first nga example nato kaning moingon sila mao na ni akong roaming sa mga OFW kunuhay. Okay. So nagtuupod ilang parinting nga ila tong relative. So nay na biktima ani mama balik kay iyang anak kay OFW man sa kuan. Tama na. Ningon po dayon nga Tama na attorney. Ayan, tama na. Alright. Na? ningon dayon ang anak kunuhay nga atong scammer nga kaning walay gapang load din ni kinahanglan og load ang akong mga kauban. So magnegosyo ta. So ang iyang igiingon sa iyang mama nga maghatag og mga kaning card bitaw. O mga hayog number. So ang mama pod abi niya iyang anak so niabot pag 100,000 ang iyang gipang worth ang iyang gihatag. So biktima na dayto natingala din siya nga ningon ang anak nga dili man to ako. So ulahin na dayon. So mo tong unang klase nga kaibigan or kamag-anak. Kaibigan kamag-anak na so, ang ikaduwa, emergency or calamity. Like for example, mo text nga nabahaan mi diri lodis ako og 100 kay nakoy importante. Grabe sila no, maski inana gamito no, scam na, makakuha lag load or something inana amount. Kana pong emergency, moingon nga na disgrasya mi diri ma kani nakoy tawagan kay nako sa ospital. So kulbaan pod ang inahan, abi niya iyang anak na disgrasya gyud tinuod so nakapadala pod siya og kwarta. So ningon na lang po siya nga may na lang kay sa kuan na tinud-an gyud disgrasya. So muna nila palusot na lang nila. Nga kuan. Tandamay. Nailad sila okay na lang. So napay ikatulong nga klase nay bago karon kanang mo text nga
primero murag nagpasaload ko nuhay sa imo pero gikan sa 11 digit nga number. Na pag second message moingon dag iha, pasensya na po, nagkamali po ako na. murag drama po ni siya nga style sa pagpa-load po. Oo, siya nga pakibalik na lang po. Ana, pag i-bless ka sa Ginoo. Uli So ilan gyapon na. So ang ilang purpose pangwarta ra gyud. Ayan. Pero kana di ba kung load magyud na di man na ma-cash, di ba? Naapod, pwede po na siya Pwede mo i-share. cash like sa GCash. Okay, kaning through GCash ilang mga na or Paymaya. Kung dagko na. Daghan naman. Ano sad, kung imo siyang ibaligya, Oo. like, loadante ka, murag kibali pasalod na ko, pasulod na bali. Inaana lang bisig ginagmay makuha nila, discount nila. Pero 90 na lang. inaana pati mga emergency no kay nakoy ako ya pong akong mom nako is nakuha niya po siya anang disgrasya kuno siya no. Pero may gali kay ang pangalan is lahi. Basin ka na po sila is gapang gapang nalagma lang po no. Sa lagman lang. Matimingan die or sa ba na ilang kuan kasagarat. Nga na ay the same og pangalan sa family kana inon magpanik dayon. Di ba? May uban pod scammers studyuhan pod nila ang ilang mga biktima parehadtong mga politicians kunohay. So matingalang politician nga naningil na sa ila og bill kay nagtawag daw napay uban kaning mga boss lagi nila kay matinga murag ma-excite man pud to ang gitawagan nga huy si kuan kaning dako nga rangko or akong boss na nanginanlan moto dako po daguban kay catering po iingon magpa-cater naana ni complain sa office worth 10,000 po to yung nakuan biktima Sumugin ni siya nga mga klase-klase nga mga scam nga dapat likay nila. Unsa ba yung mga kuan ni ma'am nanabay na entrapped ani or something na dakpan dito yata sa Manila nakita mo yata nato sa news sa kuan kasagara sila TV dito Patrol nga daghan kayo cellphone diya naglaray dinhi sa ato ma'am sa Region 10 nabay mga cases na nadakpan sa mga text scams wala na trace ba ang SIM baya pod dali ra baya pod mapulihan nabay possibility ana puhon na kanang nanay maintaining na number di ba akong mahimo na gyud nagbalaod diba kaya mo man na siya ang kuan pod dali matrace kaya kung mawala po ng imong number easy ra po kay ka ma-replace this with the same number diba and then portability naman karon correct and then kana magud gay kung pirmi ilis dali ra kay makakuha ng mga scammers diba makailis og kaning mga SIM makailad na po dayon sila inana so unsay buhaton nila ni attorney and Ma'am Joanne kung for example makakuha ni sila dako na gid ilahang mga mga nakuha bitaw na biktima sa ilaha. Magreklamo lang gid sila sa police or NBI kay para para maundangan to unsa ba na ma-investigar kung kinsa gyud nangilad sa ilaha. And then kana pud nga reklamo nila ma-forward po na dito sa NTC. Dili na pod kay kuan naman pero naay steps gyapon ana for kanang ilang investigation ilang like kaning ipasabpina man na sa kuan NBI or court order ang kaning telcos so maghatag sila og names o record tingali kung asa nga area pero dili gid siya nga exact nga location so taas dugay-dugay gid na nga proseso so mas maayo na lang karon nga dapat atong i-inform gid sila nga dili na lang gid magpailad. Yun. Mo ni siya ang pinaka the best time kay at least nakakaroon ng NTC dinhi na inform ta og kabalo na ta kung say pwede nga ato ang likayan na example katong una katong panalo katong raffle text scam and then katong ikaduha ang pasaload and then katong emergency nga ingon ni attorney kaibigan pa load. Yun. So mo na siya ha di na to mas maayo di na lang yun tumpangan. So, ingon pa ninyo ni attorney ganina og ni Miss Joanne na ang kasagara daw mo text gyud is kaning tag 4-digit numbers. Official or legal. Na nakadaog jud ka. Kung na kay giapilan nga napod kay giapilan. Yun. Namasay uban ana nga mo at mukuan mo ma-detect sa mong phone nga mo ni sila nga company, mo ni sila nga establishment, di ba? So kato mga 11 digit numbers, dikit mo to ilang likayan nga tumpaka kun naamang galing, ilan na lang kuan na. Verify pa gyud kaayo. Alright. So kuan wala sila yung mga online social media nga pwede nila i-direct dito nga reklamuhan. Pwede sila mangutana sa Smart Globe kung unsa ba gyud ni kung para ma-verify nila motubag naman po na sila sa social media po. Iyon. And nasa may NTC page. Yeah, pwede. NTC Region 10 lang.
Yan, muna na i-like nila ang Message page. Yan, NTC Region 10, mga kapamilya. Alright, dagan kayo salamat kay at least karon na informed ni Attorney Charisma Eden Canyo sa Oyang Gurin and si Miss Joanne Marie JM Paco Ribon. Ayan, salamat kayo. Ayan, Attorney and Mama Joanne. Nabay pang greet?